Simeon Gabotero miluwat og extrajudicial confession nga gi-subscribe sa Cebu City Prosecutor's Office nga nag-angkon nga siya ang nagpatay ni Riame Tukmo. Gihulagway sa Cebu City Police Office nga ligon usab ang mga ebidensya nga ilang gihuptan, lakip na ang DNA result nga mitakdo sa iyang vocal swab ug sa kuko sa biktima. Niya ang report. Gidala sa Cebu City Prosecutor's Office si Simeon Gabotero diin gi-subscribe ang iyang extrajudicial confession at tubangan sa piskal ug ubang mga testigo. Pagkahuman wa na motingog si Gabotero dihang gipangutana sa mga tigbalita. Simeon, dula kay statement. Ha? Ikaw ang nagpatay ni Riame Tukmo? Mion? Mion. Atol sa press con nga ipatawag sa Cebu City Police Office, gihikyat nila ang pag-angkon sa suspek ug ang sirkumstansya sa pagkaila ni Gabotero og Tukmo hangtod na sa nitabong brutal nga pagpatay sa biktima. Labaw sa tanan ang mga ebidensya nga nagpalig-on sa pag-angkon sa suspek sa krimen. Gawa sa kuha sa mga CCTV ug testimonya sa mga saksi ang positibong resulta sa DNA test nga nagmatuod nga si Gabotero ang kriminal. Nagtakdo ang vocal swab nini og sa foreign object nga nakuha sa kuko ni Riame. Daghan kita og kanang mga mga pagsulay. Pero tinuod lang kita nagamalampuson gihapon. Nakakuha na kita og mga konkretong ebidensya nga makapasaka sa maong kaso. Tumang kasuko sa suspek ang nagtukmod nganong ipatay niya ang biktima. Nasaran gikan sa suspek nga buwan sa Disyembre sa naglabayng tuig nagkaila silang Simeon ug Riame pinaagi sa social media hangtod isangpot sa ilahang long distance nga relasyon. Gapadala og kwarta ang suspek sa dalaga ilabi na kon mangayo alang sa iyang panginahanglan. Hulyo 16 adlawng Domingo dihang una nasayran ni Gabotero nga anaa na sugbo si Tukmo ug iya kining gipaadto silang balay sa Guadalupe din gipasakay lang og habal-habal dihang nakaabot kini sa balay atol sa kadlawon giingong hubog ang biktima ug dihang nakita sa suspek ang sulod sa cellphone ini wa niya kalikay nga magsilos. Wa na niya kapugngi ang iyang kasuko ug natuok niya ang biktima nga misangpot sa kamatayon nini. Nakita man namo kay bisan katong iadto dito sa crime scene, makita nimo ang kuko sa biktima nga tag-as. Pagpugong ato ang kuan ato diri sa iyang kamot mo transmit dito sa iyang kuko. Mao sa nay explanation po dito sa taga RFU. Dugang ni Gabotero nga gipagawas niya daan ang iyahang inahan ug isuon sa giabangan nga balay diin nahitabo ang krimen. Tungod kay dili na kuno maabli niya og balik ang cellphone ni Riame, maong niadto siya sa downtown sa Cebu City aron paablihan ang cellphone hangtod nga nabaligya na lang. Alas 10 sa gabi ni atong adlaw gidala ni Gabotero kauban ang wa pa matumbok nga tawo ang karton nga gisudlan sa lawas sa biktima ug gilabay sa daplin sa kalsada sa Sitio Mohon, Barangay Tisa. Usapod sa amo ang natan-awan dud nga nagsilo siya. Nya nasuko pod siya sa matud pa niya nga ang kwarta daw ngayang gipada ingato ra daw padulngan. Nawa kuno siyang kaugalingon motong natuok niya. Samtang sa pangutana nganong iyang gitudlo si Roberto Gabison alias Insik na suko matod pa si Gabotero tungod kay manapat matod ba kini niya sa ilang dapit. Hilabihang kalipay usab ang gibati ni Gabison nga sa katapusan nalimpyuhan ang iyang ngalan gikan sa murder case. Malipay lang ko sir nga wa sa taon ko giduot jud sa tagtungod ba. Ang tagtungod ni patuo sa jud sa akong istorya nga ako wa jud kalibutan na jud. Nasayod ang pamilya ni Tukmo sa pag-angkon ni Gabotero sa krimen o gipaabot sa kapulisan ang paghiabot nila dinhi Sugbo aron masangat na ang kasong murder batok sa suspek ug sa usa pa kawa pa matumbok nga kauban ini. We assure the public that we have an airtight case that would withstand conviction. The moment that we can file this, makonsider na ni siya nga solved o close na ang kaso. Sa pikas bahin, giklaro sa Cebu City Police Office nga way labot sa krimen ang higala ni Riame nga si Jewel Smith. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.